Grabing maditahan. Bayana eh. Libol ko unsaon ako. Gamay kayong butang. Away din. Meron din akong problema niya. Pagkapait. Bay, Saryo! Uy, bay. Nahay ka diha. Problemado kay Gnong, bay. Away lagi min Jisa, bay. Nya, so may plano nimo? Plano. Plano pa di eh. May plano pa ka nga magkuhan mo, maguli mo. Oh, oy, naunsa gud taong ka ngano gud taong di mag lab kay katon ako gud. Bay kanang may payani bay kanang amiga best friend makay mo no. Kanang tabangi ko baby. At tuwa sa balay kay naam siya dito sa balay ba. Ina siya dito bay nga kay nag-away mo gud nga mag-awayan bay katurang about sa ice cream. Nya. Kanang nag-away parte man ang awayan ang luod man siya. Nya pala ko adto bi ingna nga kanang ingong ko nga kanang Jis kanang ingon si Saryo ana bay Saryo nga kanang sorry kuno kaayo nga nabuhat niya nga mura lang kuno nga kalitan siya ba ang anak niya kanang wala gid siya plano nga kanang biyaan ka nya kanang mura mag siya na konsensya siya naagan ito siya sa may lawom sa mangga ay naginuktok kay muna og unsaon kaniya paglambing ba unsaon kaniya unsay buhaton niya para maulian ka para mag-uli mo ba ana ba ya you baby Nahimo na ikong kapitan na niron day. di ay best friend man mo nya bakada ta nya best friend sad mo mas maayo nga ikaw kay para nya naghuman mo ingon niya balik ka ko diri kay para puduol ka dito Bay, ha? Pagbuog dalag mo. magbuwag mi ano to magbuwag mi para kana ra lab kay to niya nya lab kay ko niya lab sad to dito nako siya ato abay ka magbuwag ko diri ba ha ina ba ha Ato na ko bay kay. oh balik ka ko diri ha Sige Ay, bala ni mo niya nagkanang tagay taw niya Kasi bala ni mo bay. salamat nagit tayo nakatabang kuwat ang ko diri. A few minutes later. Ano mga bes? Sakit lagi kayo yung buhat lagi. Ni. Sarayo. Sabi man ako ka lang mag-away man niya. Iya kung lambingon niya. Dili. Di ay. Bes, dita bisa din dili na gyud ko magkuan ba maglipod pa. Kato bitaw ni Simba siya, nakainomdom ka. Sabi ito sila Simba. Nakita jud babae bes. Uyog sila. Pati pang puding hands bes. Daan palagi ko. Maode. Mag-away man niya. Pasagdan na ko. Bis, nagsaba ni bisa kay sagma. Patyan ko niya ba? Isulti na ko nimo ni kay. Magluhoy na kay ko nimo ba? May sad. Insulti ka na ko na bes. Ay. Para makaibaw ko unsay yung binuhatan. Nya. Maode. Taga-away na mo. Mara siya wala. Sa una kay mulambing man na siya na ako. Karon kay di naman. Nya ako siyang gisundan bis ba. Ito sila pa sa kananan bis. Ito sa may chicken joy. Tapos nagumit pa bis. Ha? Lagi sakitan gi ko sa mong part bis ba nga magtan-aw sa akong barkada niya. Ang iyang asawa, barkada po na ako. Murag, ay na, lagi bis mo na rin ko. Magaling kang kupal ka. Hindi maayo yung Si ibuhat. asawa bes. Uyab pa man may bes. Aw po, unsa padung naman na bis. Asa na padung ang uyab diba? Diba padung sa asawa? Pero love pa man ako sa Saryo bes. Kasi ma-okay pa siguro mi eh. Na, ay na ginagbalik kay bis kay sus, apay. Kay kaduha na kong kuan bis ay. Nag-drive siya sa motor base yan na si angkas babae bis bukuan mo dyan kay buk ining bubugbog ya blandi pag inis perti pa yung gakos bis Ha? Nakita ni mo bes? na di po to ikaw bis kay taas magagbuk nakita yun ako Nakita gumot bes. wala nang As ko in bes, nakita dyan ni mo bes. wala nang ko kaklaro sa naong bis kay kining kalit naman siya ba niya timingan mo sa pagkuan ako ba dong Daan pala yun. Pero bes, di mo ko ganahan magbuwag mi bes. Ay, bis ana lang bis ay buwag din ang bis ay wala yun ay klaro nga laki bis sakitan ra pasakitan ra ka ana bis wala yun ay klaro bis pero nakita mo sa nako bes nga murag nahigugma siya nako bes. na kana si abay Saryo bes mahiki na mo atik bes ay sang imurang pagkababay gikuha na pagando yan ang imurang pagkababay Ha? May- Niingon siya ni mo ana? ay sa suwa siya mingon bes pero sa man na mangita si babae ikaw gipasakitan ka kagwapa ni mo sa may gipangita ni Kay babae ang iuran mo ko na mo bes kay ang giawayan na mo ba kay katurang
ice cream ba? Gusto na ko nga siya yung mungit sa kuan. Kanang ihatag niya tanan diri sa ang ice cream niya ba? Ari sa nako ba ana? Siya mo unit ya ako mo tilap-tilap mo na kung gusto niya. Di man siya. Kay ana siya na ako ko'y kamot do kakamot ko no. Di siya kinahan eh. Mo na mong giawayan mo to nang luod ko. Kanang ko, adi man ako iya ko sundon. Ya, human de kay nilakaw man ni uli sa ilaha. Bes, No to, nasakitan ko. kaminaw bes, ambag na ko nimo bes. Kalimti na sabay sa akin bes. Sus, ginaiwa jud mo ayo na bes. Sus, butong ining mabot nga pamilya ko bes pananglitan nga magadayon mo. Gubot jud kayo bes. Kiting ba idura. Sus. Di maayo. Ay, dito, bes. Ikaw mamakak ni mo bes, di ba? Sa ko'y pagkabata, amiga na kay tayo karon. Nagko na tayo, nagkauyab mo na ba saryo pero di mao ginisulti ko sa tinuod bes nga. Sus. Buwag Di yun. ba? Di ba barkada mo masaryo? Tanda gani, mabito na kay ko siya mga binuhatan. Oo niya. Wa siya maingon nimo nga kanang si Gisa, love kayo na ako. Nga na ba? Kanang abot na ako ba nga? Kanang gani concern siya na ako. Nga na ba? Lagot mga siya niya mo bes kay baday ko nung kay kakumurma. Mura ko nung kagtagabukid nga lugsong. Ay talagang sidaot mo di gani bes. Ano sa ka? Nga ka di kay sigil lang ko nung kagpapri. Wa ko nung kay gasto-gasto. Hindi ko alam ka so. Di pala ko siya maluoy ni mo. Hagbay ako nung kangibuwagan. Ano siya na? Nanay ka nung sabo ko na makak ni mo bes. Susipay. Buwagan na ko. Mahangko na tika inday jisa. Okay na dito. Siyempre, gani harga pa si Jerry. Lab! Lab! Uy! Ano da ikatin ha? Oo, naara ko dire. Okay na ka? Apol! Ano ka? Tumbay, uy! Abay, ano ka, Lab? Ngano ko? Ngano ko? Nangutan na kag ngano ko? Oh. Bugi na di ka nagbinuang na ako, ha? Ha? Pila ka tuloy karon pa ko kabaw. Og di tungod di Jiri. Og di ni tungod di Jiri nga nisulti siya na ko nga binuangan ko nimo. Kasi, Wala nakabalo na ko. wala man ka binuangi. Unsa di gingon niya? Wala. Apa kay bubok nga bubok, ha? Ha? Ano kay babay nga bubok ba ho? Ano ka? Wala, uy! Pataka man lang kang storya. Unsa di gingon niya? Agay! Pataka, unsi pataka. Ano sa ba? Ay kung na baka akong to akong best friend ha. Baka akong gito, unsa di gingon niya? Lab, kay bawo ka, ingana paminaw, ang akong giingon niya. Baka nako nga wan ka ganahin ako, ha? Ya badoy kay ko manuloob. Uy! Lab, Wala ka tao sa imong gisuloob, pati baduya. wala ko mo istorya ang yun. Promise, promise. Mamatay pa to silingan. Ta bali wala ra ko nimo ha. Ikaw naman kay daghan kay kag babay. Ay, ay. Tinuod na yung nag-ingon sa ukid sa patoy mautog dagoy mo pa mga hilason. Mapay ko sa kiging magbinuang. Lab, dili, uy, kanang... Panaming sa mo palagsay. Di ba, ingana paminaw nako, wala ko giingon ano ay, ang akong giingon ni, wala sa ko gibuhat ana, ang akong giingon ni by Jerry, nga ipaadto ka kay, giingnan ako nga, ingna si G sabay nga, sorry kayo bay, kay tungod atong butangan, nagkagubot na, naluod ka ba, nya, nagunahon na ko, saan ka paglambing, Kamusulti ang Jerry. Mismo nag-ingon na ko si Jerry ha, pasagdan ako nimo ha. Ay nila pagrason-rason sa Rio, mas tuuhan pa to na akong best friend kaysa nimo sa Rio. ano, tuuhan man to nimo, bisin ori. Agoy, base na ibog to nimo, maong gisiraan ko niya. Wala jud ko giingon anang mga gipestorya nimo labang ako gusto ko nga maukit ang duha. Wala ko niingon nga makigbuwag ko nimo. Nag-uol gani ko diri kay nagunahon ako unsa unti ka paglambing ba? Ha? Unsa wala ko, uy, wala ko babae, uy. Unsa ko taon? Ikaw jud ko babae. Ako lang. Oh, ikaw ra, uy, naunsan ko taon ka. Oh, Hindi ko tinawag ng insulting Jerry. dili lagi. Sam na siya, uy, nga ang giingon ako ni Jerry para magbalik ta ba. Yung gipa-convince kaniya nga kanang unsay akong dapat buhaton unta ba, makahibaw siya, mabalita siya dire nako nga. Okay na ta. Nga gipaingon ako ing ana ba. Tinuod jud. Tinuod lagi 100,000%. Oh. Ikaw si babae para nako. Uy, naunsa man taong ko. Wala ko babae, uy. Tinuod siguro kay basta. Tinuod Uy. siguro nga naibog siya nako sakay. Klaro kaayo naibog to nimo kay Kanang galing. nganong gisiraan man ko niya. Sad na. Bago kong kaon ba inom pakalon ko niya balik. Oh. Ko bus ay sa Agoy. Jess, yung kaon na ka.
So nagkiring-kiring din mo. Klaro kayo. Pero paano mo to? Best friend lang ba? Best Masya. friend na niya puro sira ang Mo ganin. kuan ako. Ning text naman, ning text siya atong sang adlaw na siya. Ada best friend ana Best. ingon. Kauna ka. Ning kaon ka ko. Oh, man na. Siya kaong balik. Siya. Pa kanon magagbalik nga. Asa may pamutang. Unsa? Pero gani maingon best mapay pag mata nimo. Oh, tug balik. Uy, kana sa ingon sa chinako na. Ingon? Oh. Yan na siya nga. Please, natug na ka. Ko. Oh, man na. Wala na ingon nga. Tug balik. Nya wala ingon nga. Best nag-away mo saryo. So wala. Awaya siya. Wala siya ingon ana eh. Basta Iyan ang importante. ingon ba nga. Bes, okay ra man saryo. Nga nasag ko nga. Okay ra may. Yung mo to, yang naong di okay. Imo ko nung naong di okay. Lab na. Dain na na to siya ay. Nya. Oh. Ikigunit sa duha. Sige Ana ba, sige kabala ka. duha, anak niya. Oh. Ako anak ba kay ganahan Sige, kay ko. palit lang kita. Ano pang luod? Sige.